Okay. I have to be good. Kaog rats. So hi guys, so karon kay magdula kog Evil Nun Vayot, and for today's video is naging saging tanaw na to kung unsa ano ang mangyayari natin ngayon Vayot. Diva rats. Okay? Basin naging saging ta karon ha. Okay, wala. Hala Vayot, unsa man na siya ma'am, na overdose siya day. Ay rats, rats lang. Kani siya di jud siya makuan bayot oy. Rats avas lang. Avas lang. Lots avas. Diva an siya light day. Ah! Oh my gosh, dapat ita mag-shoutbite kinani natulog. So, naging saging. Okay, so, oh my god, wag ka sumusunod sa akin, te. Oh my gosh, sumusunod siya sa akin, Bayot. Oh my gosh. Te, wag kang sumusunod sa akin, te. Ayo, avas lang. Bayot, nisunod siya na ako, mamara siya epa. Ay, rats. Natagak iyang picture na pinakagwapa niya, Bayot, na pinakagwapa niya na model daw siya. Avas lang, marakag model sa haplas, Bayot. Okay, so, okay. Okay, wala tayo nakuha diri, no? So, wala dyan diri, ma'am. Ay, halo. Ay, awas lang. Hay, gatritis ka, rats. Awas lang. Ba't gatritis siya? Day, wala siya light. Like, very light. Bayot, like, very light bayot. Masunod siya na ko, day. Uy, ayaw dyan pagsunod kaya basi, puspos ko na yung silhig ron. Rats lang. Natagak iyang picture na pinakagwapa din na siya do ang pinaka maganda sa buong mundo. Okay, perfect. Hello. Wait lang, ato nang ihatag sa iya, day. Dapat kaniya itong ihatag sa iya. Oh, kan anak, day. Rats. Oh my gosh. Nalambahan ta, day. Oh my god. Nalambahan ta, bay. Oh my gosh. Okay, I am Miss Overdose, naging saging. Though I have to be good. Hoy, unsay good ka og pagod, avas. Hilas kasi evil nan bayot kay manglamba siya martilyo day, awa ka lang. Lamba ka na kog martilyo, wala kay karapatan mo lamba na ako ha. Wala kay rights, avas lang. Kung siya rights bayot iyang nang murag tinula. Okay guys, so kuha na nato tong silhig. Olo, abnormal siya bayot nga mo tagbo man siya nako da. Oh my gosh, last day na lang. Wala ko nag-wonder na magtagbo di ay me. Hala. Tsaka daday. Kaon ni Gloomy ron. Avas lang. I have to leave this school. Yes, I want to leave if pwede lang. Of course, mangita tagparaan dapat di na ta masakpan ani niya bayot. Mag-careful na ta kay naging saging bayot. Mag-careful na ta guys, di ta magpadalos-dalos. Ito kayo niya, oy. Hello? Okay guys, ito magpadalos-dalos. Huwag tayong pakampante sa tsaka na ito. Magtagbo na pag may ani, let's so na ron. Okay. Hilason na ba ito siya na pagkama? Hello? Oh, abila ko galupad siya. Wait lang, burag na siya diri day. Diba na siya bayot na morikat siya na siya diri dapita day kay matulog man na siya day. Mura jog light. Mura jog na igamay. Okay, na since naman siya sa ubo na siya sa ubos day so. Okay. Hala, nawala lagi to. Hala, katsaka ba ara di ay. Okay. So nakuha na nato guys ang atong hinihili. Isiradong balik. Okay, so check up muna natin dito guys. Meron ba anong saging? Okay, wala. No. Murag mo ato siya diri. Murag mo ato siya diri para mamiga. Ito. Okay, ato siyang ipakpaduhon. Panion na to siya diri, ma'am. Rats lang. Sindiri siya mo akibat siya ka na jud.
Okay. Dugayan niya, uy, nag-ritual pa siya. Padulong na siya, day. Okay. Hello? Dugay niya magawas. Uy, mara siya gwapa. Feel ko nag-glitch na po siya, day. I think nag-glitch na po siya. Hello? Arang abnormal yot. Suong na din ba yot? Wala ni dagang langanan. Suong na dayon. Aw, rats. Okay. Okay, turn ano na to ang ating mahiwagang. Okay. Check sa nato diri. Tara. Wala yawa ang abnormal day ano. Oh, nalipse. Kanindot ba? Ato sa nang itagak yang pangit na ala, my gosh. Yang pangit na output. Yang pangit na image ba yun? Yang model man daw siya sa tanduwa, Diyos ko ba yun? Unsa naman kaday, oy. Ay, igdag magkamang-kamang ka diri kay basin. Rats lang. Klaro siya. Basya yun, atay day. Hala ba yun, kamang jud day, kamang day. Kaya laki diri day, kamang jud. Pas-pasa, bali mo kamang day. Murag na akong makikag, rats lang. But na lang jud day. Naong kay siya naging saging. Naong kay siya naging saging bayot. Ambot na lang ano niya bayat. Naong kay siya naging saging. Okay, kita tayo. Okay. Ito hadlo ka siya magkamang-kamang ma. Mara siya ulod na giasinan. Okay. Pupunta na tayo sa sa manidiri, uy. Pupunta na tayo sa ating destination ngayon. Ara. Ay. Ito ba? Nagbalik naman ko diri abnormal. Nagbalik ko diri no. Nagbalik na ko dai. Okay, nagbalik na si Okavelity Bayot. Okay. Hala, oh my gosh. Nalilito na ako te. Asa man ko padulong diri. Niron. Where did I go, Avas? Ara, kani ba? Ara day. Bet yung bagting na kay recess na daw. Mo ba ni diri? Ay, umauga ni diri doon. Ay, arang abnormal bayot. Ay, igdag mo kat-kat pa siya diri. Ay, no, ako tong patingogon iyang mahiwagang naging saging. Dapat ako tong patingog. Dali aday animal. Oh my gosh. Ay. Okay, kay mga to na ta sa ato ang kuan. Diri ba to? Murag diri to day. Okay. I know, dapat din ako mabalik dira. I know, need na ko ang crowbar di ay. So, kuan. Need na ko mabalik kay ang crowbar di ay. Ang crowbar bayot may pinaka-need na ako. Itong airshot diri ron sagpaan ko to ron. Ay, ini maud ay. Di ba ni mao? Di ni maud ay.
Huwag diri mag Wait. Feel ko na diri ang shit. Manukan man ni diri body. Okay. Wala siya doy. So kailangan ko maato dito. So diri ang abnormal bayot. Bilang asa gito agi untong isa. Diri man dito. Diri dito di ay. Dito pala yon aagiin. Ay no, sa pikas. Dapat nakakita ko crowbar. Yawa day. Please. Tigya at. Tay ara siya ma'am. Munaog man daw siya. Wala pwede din siya kanaog. Lagi ate, munaog man daw siya boyot. Abi kong unsa. Na-stuck siya dahil nakuyawan ko litson. Okay, so na-stuck siya dahil so. Okay, naging saging. Dahil may datunta ko mo agi dahil. Na-stuck dahil siya dahil mang wala siya. Unsa ko spider or anything na stuck since na stuck man siya dai. Okay, gagawin na natin ang lahat. Ay dire dito di ay. Di ba dire ang crowbar? Ara din crowbar oh. Okay, pero it lang. Okay. Stuck day siya day. What the hell? Stuck siya yot. Like makanaog day siya. Like what the hell? Na makanaog siya ba yot? Like, oh my gosh. Like, oh my gosh, na makanaog siya. Avas. Like, oh my gosh, na makanaog siya di ay. Ara di ay. Okay, perfect. Like, oh my gosh, na. Like, nawala to diri. Nawala lagi to ang. Hala. Like, what the heck? I know naman dito siya diri di ay. Like, naman dito siya sa ubos bayot. Like, oh my god. Okay, so tawagan na to ang driver sa atong laundry shop. Okay. Since mag-arrive man na siya dito.
Dapat bayot diri ra dito day. Dapat diri ra ka ma'am. Kay magpa-laundry man ang tsaka nila ng labandera bayot. Ang tiglaban nila na yaya day, ano na day? Okay, mag-wait ta bayot hantod sa moment siya glaba bayot makatulog man na siya ng bangko bayot kay di man siya gwapa day, makatulog jud siya bayot. Makatulog man ang mga gorgeous. Basta lang. Okay guys, inanara na siya guys. O di ba nakatulog ng airshoot day? Katulog ng airshoot, di man nagwapa day marajog. Ayun. Ay, wala iyam din ang kwaon. Ano? Piste na glitch ko yawa. Wala lang gikuha. Kaya tayo mo siya na madari. Oy, hilas kay siya bayot. Siya gwapa. Gibiyaan ko niya day. Wala gikuha, nakita siya na ako. Siya gwapa bayot. Manawag na po tagbalik day. Kaya maroon siya gwapa bayot. Siya gwapa day. Okay. Another call. Kaog. Charis. Another call bayot. Kaya siya gwapa day. Okay. Another takas na naman si Vakla. Okay, do guys sa van. Oy, arang tsaka na van day maro gwapa. Narama magpaabot ta ma'am. Manglaba pa ng airshoot day na maro gwapa bayot. Dagan-dagan pa. Katulog ng airshoot day kay mura magikilatan na gidagandagan. Ara day nakatulog ang airshoot day. Patulugon dyan ang mga tsaka day. Hay bayot larga na day sig katulog dira kay basin ikaw man akong ilamban ning sakyanan ron. So guys, naka-escape na ta guys. So mag-wait na taning germ madre bayot na mumata ni siya ma'am. Ara day ning mata ng airshoot day kay mularga na daw siya bayot. Kasi siya epa. Para bayat, hindi na siya dahil masyag epa de. Oh bayat, huy, kalami bag eyelash dye. Mara siya, dalang kay bugas ang kilay, mara yung epa. Uy, kagwapa ba? Uy, Diyos ko, dayot. Unsa man at day. Ka-epa na lang jud day, maikis na lang yung si Ox kay epa ka siya. Oh, bayot, Latina o Latona. Oh guys, kaya naka-escape na ko guys. Sumuhawa na ko ng balaya bayot. Okay guys, oh my god. Diba, bayot nagaan like. Okay guys, mato na mong miss overdose bayot sa Thailand. Muro to Thailand na siya bayot. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel and also my TikTok. I love you so much guys.